pandayon ta sa churches in the new testament and we are continuing sa the church in Corinth this is part number 4 so this is part number 4 sa Corinth let's all stand magpray ta mga our gracious heavenly father we thank you lord for the strength that you have given to each and everyone thank you lord for bringing us here in your body thank you for making us part of it and I pray, dear God, that You will bless each members of this local church, that You will help each and everyone to become responsible of the very responsibility that You have given to each and everyone, to become fruitful, to bear fruit, and to make disciples. And please, Lord, uh, give wisdom and strength and courage to each and everyone to to do and to be uh, faithful. Discipler, O Lord, sa ilang mga disciples. And we commit to you also, uh, each visitors this morning, nga imu panalaginan u wisdom, Lord. Tabangi sila, nga masabtan nila ang mga midsahi, nga ilang madawatan, para ilang ma apply sa ilang kinabuhi, Lord. And thank you so much for the opportunity to listen to your message. And please allow me, oh God, to deliver your message with boldness, with your power and wisdom, O God. This is for your glory. We pray in Jesus' name. Amen. And you may be seated, please. All right, ipadayo na mga egzon na nata sa letter B. Ipadayo nato ang letter B, the characteristics sa church in Corinth. Unsa sa may mga batasan na makita na to mga egzon, nagisgot na tagtuluan eh. So we are going to start this morning sa number four. Ang ikaupat mga kaigsunan, They were taking each other to pagan courts. Wa may Christian court. Tanang korte sa kalibutan mga igsoon. Mostly unbeliever ang judge. Mostly unbeliever ang mga lawyers. All right? So, the church in Corinth mo ni ilahang buhat pag naa sila'y problema against their brothers and sisters, they go to court. So in 1 Corinthians chapter 6, mga exon, verses 1 to 8, in verse number 1, the Bible says, Dare any of you having a matter against another, go to the law before the unjust and not before the saints. So kani, ato na nang sa ato ang uh, church distinctive. Naatay autonomy sa church. Kita dapat ang mahusay sa matag problema, sa matag kristohanon within the church. Dapat dili siya mugawas ngadto to sa kurti sa gawas mga egzon. So, ngayon there, is, nayon, there is a verse number one. There any of you ayaw mo kanang tuga-tuga Og dala og ug, any matter against another didto sa gawas didto sa mga unjust apan dito sa mga santos. Karon diri na masuta mga kaigsonan, which is the real church. Church may gimanduwa na ni the church in Corinth. So in church sa Corinth mga kaigsonan is the the same church nga atong nasunod karon parihara og mga doktrina ingon ana ba. Pero badlungon lang gyud ni ang church in Corinth si Apostle Paul may nag-start ani. Na <coughs> So doon na sila yung mga attitude nga mudagan sila sa court mo na. Ningon si Apostle Paul, ayaw mo ana. Dapat mangita mo mga saints nga muhusay sa inyong problema. O di ara, unsa itong ano, ang sakto nga church. Unsa may tawag, anang mga ribulto, anang mga religion diha sa ilahang pundukanan. Mga santos. Okay. So, ah, mangita na santos. Hala, atubanga na. Punduka na talag santos niya. Niya, pa-counsel. Pahusay mo. Kalo sa mo mahusay? Okay, sa may paunahog sulti, si San Pedro. Oh, sige. Senyor San Pedro. Di man mo tubag si Senyor San Pedro. Si San Ruki. Oh, si San Ruki. Has iro, di mo paghut. Nagsigil lang tudlo sa iyang saman. Wa pa na naayo. Naayo na ba na yan sa Madron? <laughs> Hala pang utan na na tanang mga ribulto diha nga gitawag og Santos. Di na mo tingog. So therefore, dili na maong asimbahan nga giila karon nga maong simbahan nga gitukod mga kaigsoonan sa mga apostles. Ang saints mga igsoon sa tinuod nga simbahan buhi maka-counsel, makahusay o kagubot. O sama na sila, ang mga luwas. Mauna mga santos, mga igsoon. Once ikaw ni dawat ni Kristo, sa imo kasing-kasing, naluwas na ka, gitawag na ka, santos. So, pangitaon na to ang santos nga mature. pangitaon na to ang santos nga kanang puno sa pulong sa ginoo, full of the Holy Ghost. Pahusay anak nila. Ayaw pataka og pangitag membro sa church nga badlungon pod. Unya siya imuhang gitawag kay kay kalabanan labanan ka. Dad support na support. <laughs> ang imong pakig para mahusay mong duha dili para tabangan nimo ang usa. Are you listening? O taana ana, review the message katong atong Baptist distinctive unsaon paghusay mga Dinana Dinanato na itakolap. Verse 2. Do you not know that the saints shall judge the world? And if the world shall be judged by you, are ye unworthy to judge the smallest matters? Naliman ka ng mga Kristohanon mo judge sa kalibutan o niya ang kalibutan mo ato ipajudge sa ato ang simbahan? Unsa ka-powerful ang church mo kita magbantay ta ano ang gahom nga gisangon sa Ginoo sa ato ah. ang responsibilidad nga gisangon sa Ginoo sa church is very big dako kayo dapat makita sa kalibutan nga kuyawa ning simbahan sa baptist kuyawa ning simbahan sa mga luwas makita ang lihok sa Ginoo ba ah. So dapat ang mga membro sa simbahan dili makita ang magkupot-kupot si Garilio dito sa gawas. Dili makita ang magkupot-kupot San Miguel Bir dito sa gawas. Ay, ay, salamat di San Miguel Bir akong gikuptan. Kulapo! unsa sa diha ala, na i-roll call. Kapailin nun diha nga, tricky kayo. Santa magbarog, pildi ang demonyo. Pero sa dihang matuwad na, pildi na ang, ang angel. Di ba? Ibuhatan pag teams basketball, pildi si Kata. Naliman ka ng drawing, anak, patay si satanasoy. Uy, yana, ni kana Michael, uh, Arch, Archangel ba? Nakurot man. Nakubog ang, ang nag-inom. Fill din engine. Natuwad man. Wala. Wala tayo labot, anak. Dapat mag-careful ta. Nganuman kita dapat ang mu-judge, mga Ikson. According to what the Bible says, di ba na natin pwede usbon? Do you not know that saints shall judge the world? Unya ka mga problema ninyo, ninyo kayang sulbaron. In verse number three, know ye not that we shall judge not only the world, but angels? How much more things pertain to this life? Mo oh, na higher than the angel ta. Kay gihugasan gi, naman ta sa amiling dugo ni Jesus. And in verse number 4, if then you have judgment of things pertaining to this life, set them to judge who are least esteemed in the church. Ingon sa verse number 5, tanawa ha, I speak to your shame. Is it so? that there is not a wise man among you, no, not one that shall be able to judge between his brethren. Maka ng nga simbahan kundi ka mau muhusay. Nangabot mo barangay. Nagpalopon. Mga kaigsuunan, naa sa simbahan ang husay sa mga membro sa simbahan. In verse number six, But brother, go it to the law with brother, and that before the unbelievers. Oh, ah, so why pangita, God? Di pa pwede mo yung ka, nga, kanang usama ni ang judge believer na siya. Makapili di ay ka. Nga balasahon man na dito. Dipindi man nag-asa ng imong kaso, kinsa nga judge, di ba kakapili? Kaya kung mupili ka judge, magduda to mga kaigsunan, imo kaaway. So dapat wag yun na kaibaw kinsay judge. Unya, may unay ka nga judge, hindi pa tamo sugod. So kung mamatay ka karon, awan, napil din na kas kaso. Si patay. Di treat na. Mga manay pinakamubo nga pag, pagtino mga egzon kung luwas ba na siya o di. nga, mo pasugdan mga egzon sa minsahi nga kaluwasan didugay dugay mo ang oras diha limited so imo na on. judge kung mamatay ka karon sigurado ba ka malangit imo kalag wa na patong kaso nimo ditret di na pwede ipangutan na dito sa court are you listening oh mo na dire brother but brother going to the law with brother magaluwas and that before the unbelievers. In verse 7, Now therefore there is utterly a fault among you, because ye go to, the, to law one with another. Why do ye not, yan tambag ni Apostle Paul, ha? Why do ye not rather take wrong? Why do ye not rather suffer yourselves to be defrauded? Kung ang imong igsoon sa pagtuo, medyo giilad ka, na nung di na malalain mo daw ato. Niya, yeah, pastor, kung unbeliever, pastor. Oh, tayo may himo na, brother o brother man eh. Ang problema nagtakuban nga, brother. Kay daghan ka ron, mga kaigsoonan, nga nagtakuban. Pero kanang kauban ni mo sa church? Kaning diri, pananglitan eh, mangilan diri. So, winning mo, talam mo dapat kita gimuhusay, kay basig din na luwas ba? Ato Ato nang usayon. Mga kaigsunan, pero kung klaro yun nga igsuunin mo niya, usahay ka na mga silo lang yun ba? Mag-away, kung man, uh, mahusay kay nagpataas anay o garbo ba? Ang hinungdan na yun, ang kulor sniktay, di mao. Paita na o eh. Brad, imong niktay, ba? man na ni bread Brad. Basta stripe gani ni Brad, lain na ay kulor, ayaw niktay, Brad. Ay pagbuot, Brad. Natando ang garbo ba? Ay, pagbuot. Huwag yung naghusay, niktarinong dan. Di ba? Kung makagubot na, tangtanga ng niktay. Ngano'ng di naman ang kamutugot nga ikaw, malakansi ka sa inyong istorya. No? Why do ye not rather take wrong? Why do ye not rather suffer yourselves to be defrauded? Di ba? Ayaw nalag, ayaw nalag ka dipinsa sa imong kogalingon Tanawa sa verse number 8. Nganong ing ana man ang mando ni Apuzol Paul? Nay. You do wrong. Do you agree with that? You do you, you do wrong sometimes. And the fraud. Di ba ikaw sad? Naasad kay buhato na, na sa imong isig ka Nga, sad ka? Kanang manlupig sad ka? O tanawa, ang pinakadakwa nga reason nga nung dili mo angay mo atong court, and that your brethren. Iksuon na nani mo. Ba't di nga managsuon ng atong court eh? Kung iksuon mo, ayong idag court na imuhang iksuon. Di man maayo. Insulto na sa ginikanan. Tempa na mo yang ang ginikanan pa yung gini -gi sa court, kay wak naka, wak naka uyon sa bahin, sa na naunsa mo eh. So, manag, managsuon mo sa pagtuo, unya, ito ang kuwan dito, ang sa barangay, ito na, nag, unya, unya, unya problema, dili luwas. Unya, ang, un, ang un, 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 un duha kaluwas, luas ang away. na usahay ingnon ingnon mo sa barangay captain di ba kuan maka luwas ka ikaw luwas puka, ka ug di man mo magusay ang namadlong ang dili luwas dili tanak. bawal na are you listening mao nay usa sa problema sa church in corinth o karon na, -na ka idea nga mga badlungon nga mga baptist Mainan ni Mangilad Tagbaptist. Jadi di Mas labaw pa ang court sa ginoo. Mangilad ka kristohanon, hutdan juga sa ginoo. Mas may pagkorte? <laughs> kay magsabot pa mo, usare kaya ni mo. Pero pag mangilad ka, mag, man, magsakit ka o oh kristohanon, labi faithful hutdan ka sa ginoo. Grabe ang hukom, mga kaigsunan sa langit. Alright? Alright? So, mao ni usa sa problema sa current nga dapat dili mahimo na tong problema. Do not take your brother to the law. Alright? Kinahanglan arin sa church. Naanay naanay instruction sa book of Matthew. Again, you review the message I, I think last Wednesday. No? Autonomy of the local church. All right, let's go to number five. They were ignorant and confused about various issues. Unsa sa maning mga issues, mga isgutan, ah, o pat ka issues, mga iso itong isgutan today, letter A, that of marriage. Naka ah, sila yung sila ani eh, kay sa church in Corinth na ay gapuyo-puyo lang. Kanabang? Oh, kay ba, naman mo anak karon na may puyo-puyo karon ron, mga kaigsunan, duwa-duwa. Kung niya, di man tidiber ng ang ilang gikuan, Baby man. nanganak, unya, nagpuyo, usa sa problema sa Corinth. So, tambag niya po Paul to avoid fornication. Unsa may agay buhaton, 1 Corinthians chapter 7, verses 1 to 9. The Bible says, Now concerning the things whereof he wrote unto me, It is good for a man not to touch a woman. Kaya? Kaya? Young people, kaya ninyo ng hindi mo touch o oh, babay? Hagbong na kuha na, Pastor. Okay, sa paywa ka touch. ingon sa Bible, it's good. It's good for a man not to touch a woman. Pero di man kaya. Verse 2. Nevertheless, to avoid fornication let every man have his own wife and let every woman have her own husband dili pwede magtrial dili pwede mag ipon-ipon lang sa take para mag na ta taba kung kitabag yung duha gubot na ang kinabuhi egsoon. collateral damage ang mga bata collateral damage ang mga bata kung mag makarealize mo di tingali gyud kita di man ta labot bisan sa sabon di ta nabot it happens nga ba nag asawa man ilang sabon diha may nagsugod sa akong asawa kay lain lain man nig naandan nga sabon di ba ang lisod kayo na lain lain mo nga andan nga kanang pagtuo <laughs> mo kinalisuran ang usa sa pagkaon ganahag sinabaw ang usa ganahag uga o di ba dako kay nang problema kay duha man yung lutuon ya nagbudget pa mo sinugdan lang kami noon lisod man labi nag andam. di ba labi na ang kasal inutang pa So, pero adlaw sa ilang kami noon nagproblema na kay ngano man nanay byronon napay kan napakan kada kung problema ana o pag amen mo nakasuway nya ang mau ang wa nakasuway man yung gusto Ah, gusto mo manuway ala panuway mo <laughs> Tanaw na itong katag mga egsoon nga, magsudsud ka ana, di ka andam, makakanta juga ang yawa sa panimalay si Gilang Away. Nya kung sa school teacher ka maginay mo pa paborito ipakanta sa mga bata. <laughs> Padungong-dungong ba sa imong <laughs> kauban. Dili lalim na kami noon igsoon. Mao na nga gimando man ni Apostle Paul, na kundili ka antos hala pag ninyo pero precautionary measure. Ayaw suod sa kami noon, kung dili kaandam. andam. Kamu mga lalaki, dapat on ka spiritual, emosyonal, physical, and financial. Naagan ni Luya Ana, biyaan kasi mga asawa. Di man mo magkasinabot. Oh, Luya ka physical. Luya ka physical. Kaya kasawa mga asawa, ganahanak ka imong baby. Kaya ikaw, sila kaghutoy. <laughs> <Unya>. <laughs> Lu Uy. Luoy ka. <laughs> <ko> sa hospital. Uy. <laughs> Na. Mabiyaan ka. E eh, pa, nakasabot mo? Consider. You need to consider a lot of things. You need to consider your finances mga igsoon kay kanang kanang babae na anad nagpangayo sa iya ginikanan nya kanon, asa man ang mangayo imo na man ang gikuha unya imo na yung ingnon kanang palangga praktikal na man palangga pangitag trabaho palangga oi dai pa balik tas bible kay dapat magtrabaho ang lalaki we are the providers mo mas nindot kong business kay kauban mo pirmi. Mo na the best para sa mga Kristohanon, dili kay duty si asawa, duty si bana. Nya lain ang kuyog ni asawa, lain pud ang kuyog ni bana. Kada kao nila, lain nila kauban. Pintin luuya, mga egsons kami niyo on. andam ba? Amen? So, verse number 3, talawa. Let the husband render unto the wife due benevolence. And likewise also the wife unto the husband. Unsa may panginhanglan, ngay mo ihatag sa imong bana. Kung minyo na mo. Di ba? Make a family. Unya di na na mo pwede ihatag kay kapoy ka. Di ba? Inigtanday sa imong bana. Mili ka, ay, sigsamog-sabog po, duty pa kugma. Doon yan ninyo. Nga, mando man na. Pag minyo na mo. Tanawa. Verse 4. The wife hath not power of her own body, but the, but the husband. And likewise also, the husband hath not power of his, his own body, but the wife. Kamong mga laminyo na, dili kay, ikay magbuot sa imong lawas. Muna ko imong asawa, di ganahag maskulado, ay hunong kag jim. Kaya naman mga babay ganahan ng ilang bana, kanay nakuntiyan. Kunya, ikaw nga ka padako, kasi mong dughan. Imo ka asawa, magtanan mo, ura ni mo, oy. Eh. Imo, bukton ka, magkakaanaan ang bukton ba, murag si Michelin. Mingon din yung asawa, di, di, di ko ganahan, alang masol. Di ba? Ya, ang imong abs, daghan kayo, grabe. Di ganahan imong asawa, kay mo na manig bato? Gara ko ka ng murag titi Di ba? O. Oh. Di imo na sanang ipausa. Ang abs, si ab. O oh, uban ganahag maskulado. Ya ikaw kusugi kang kaon. Daghan kag kang ikonsider, dili na kay magbuot sa imong lawas. Dapat ang imong pagpagwapo, sibo sa tinanawan sa imong asawa. Ang imong pagpagwapa, sibo sa tinanawan sa imong bana. Muna imong pagutan nun yun, ang imong kapikas, kaya di na ka, di kay sa imong lawas. Sa naminyo na ka, klaro kayong Bible, So kung dili ni nimo kaya, ay tuga-tuga. Yun ni imong, imong bana, ayo putli na imong buhok, kay ganahan kong taas buhok. Ikaw ba kuning tayo, lalimot, kayo? Magbuot ka, niya ari bana, di man ganahan, ugmubo. Magbuot ka, di man ikitag e, iya, ulalisa ng baybol. The wife hath no power of her own body. The husband has no power also of his own body. But the wife, na sabi bitaw mula ka ako, hindi ko mag-insert, akong, akong wife, ganahan siya mag-insert ko. Insert you kay Bahalang maligsan. Insert jud kabantay mo nga insert jud ko. Exempted na t-shirt. Naliman ka na? <laughs> ah, barong exempted. Kay kung ipa-insert ang barong, niktayan jud nako. <laughs> Daghan kay kag i-consider dili lang kay finances nagsurrender na kasi imong kinabuhi, sa imong giminyuan. Mo na lalis, kaya nga naman, ikaw man di hapon magbuot. Mo kabantay mo. Verse 5. Defraud ye not one the other. Sa sabot ani, tawa? Ayaw pugngi kung ang imong bana gusto makiglabing labing-labing. Isura pangitag right word ani oy. Except, na except, except it be with consent for a time, that ye may give yourselves to fasting and prayer, and come together again. Dapat magbalik balik na sad mo after sa inyong sinabutan. Oh, kamo mga babae na magyud may period, mga bana kay ganahan man di mo dili man mo tuog period. Mo padayon maghihapon, dapat pugong-pugong ka. Sabto na nimo. mo. Mabit na nag period kay hunong sa. But after, balik, nga that Satan tempt you not for your incontinency. Tanawa na. Na amagikwa at kinanglan, matagbaw yun na ang imong bana sa imong dapat ang ang asawa pod matagbaw pod na siya sa imong sa iyang bana kay kung dili na sila makuntento mo na mangitag lain nya labi nagsugarol kay na sa wa minyo eh hili kay na siya og kana bitong hirit hirit Musa na nga duwa gani laki nine ngana hirit ha hirit mo hirit pajuk ka nga minyo naman Imo kayo ang igu-iguon. Mo na ang bana, consider the health of your wife. The wife will consider the health of your husband. Kay, ikaw may tagyan na, imo abusaran pod Kaya pa mo? But it is individual's responsibility nga tagaag yun imo katagbawan ang imo kapika sa kinabuhi nga imo giminyuan, mga kaigsunan. Alright? Para ma-avoid ang fornication. Verse 6, But I speak this by permission and not of commandment. Seven, for I would that all men were even as myself. But every man had his proper gift of God, one after this manner and another after that. Verse eight, I say therefore, to the unmarried and widows. It is good for them if they abide even as I. So kung na widow na ka, ay nalapangitagba na. Alright? Ayaw nala o ka kanang lain. Kung pa ka namin it is good to be alone. Na-explanation si Apuso po diha. Kaya eh para sa mga babae, nga pa namin ang imong focus dapat si Christ para dili ka makasood o fornication kay ang mga mga minyo ang mga, mga babay ang imong focus imo naman bana so naa na ka sa worldly things para ma ma please nimo imong, imong husband di ba unya kanila ba mga ganahan sa mga husband kay mga baratuhon maya kay ang mga husband kasagaran ganahan og mga gadget ganahan og kanang sakyanan ganahan og kanang mga panlalaki ba ang babay? kay malipay naman lang na og tagaagbag. Pero kung mo kuan sa na, muhunat po na sila, aw ilbisan. Tagpila sa tag 200,000 nga bag. Makalipong po na ilag, tinudun yun na nila, no? Kung unsa man na nimo pag-supply. Di ba? Pero since naan na may safety net, gihatag si puso Paul, imo naman na ang imo gibinyuan. So, dili nimo tugutan nga siya magkabugat sa iyahang kinabuhi. So di ka patakag diman. Kay masakitan man siya. Makapoy man siya. So imo po nang hatagan o kanang kuan ba? Kanang murag paginawaon sa nimo ba? Di ka sige ka nalagpangayo. Di ba na may mga asawa nga demanding kayo sa ilang bana? Bilmo ko niyan? Muna bana in hala, napuno sa utang. Kay ang mga asawa materialistic kayo. So ingon si Apostle Paul, kung kaya nimo di magminyo, mas maayo na. Pero dili na balaw da nang daan. Verse number 9. But if they cannot contain, let them marry. For it is better to marry than to burn. Makasunog ni kaibog. Na, kung di good kaya ni mo, may ibog ka, magminyo mo. Amen? So, kinsa dire ang di magminyo, kinsa ang magminyo. No, ay lang magtugan. <laughs> Silent. Pero ang importante nga lesson, likayi ang fornication. Ayaw na lang yun magsuway. aning letter A, to keep the marriage till death. Imo i-consider, pag naagi ka minyuan, maugyo na imong pakamatyan. Mauna ba na? Ha? Mauna ba na? Kay kaning mga young people, pataka lang ay I love you. Sa di pa na ni labayog, I love you. Imo sa na i-consider, mauna ba ni akong pakamatyan? O basi magpakamatay ka, tungod niya. <laughs> Kay di mao. Labad sa o. Oh. So both the husband and the wife keep your marriage till death. That promise ba mo ana? Till death do us part ba ana? In sickness and in health, for better or for worse. Akatapusan katapusan, till death do us part. Tanawa ko mo ba? Kung till death do us part ba mo? Consider that. Look at 1 Corinthians chapter... 10, at uh, chapter 7 1 Corinthians chapter 7 10 to 11 in God's bible mga kaigsunan and unto the married i command yet not i but the lord iyan 'yung siguro yan ang ginoo let not the wife depart from her husband ayaw biyai ang imong bana yan yeah, daghan kay mga rason akong bana kay kanang tapulan tapulan kayo, dili gani mang kanang hipo sa hinigdaan, ako tanan. Dili manghugas og plato, niya ka nang mo ba? Tapulan na kung ba Ako naning biyaan. Huwag Bible, ayaw og biyae, kay luwas mana. Luwas na, ang gialaura, nga pwede kumubiya ay gukda, kanang imong bana, dili luwas. Unya ni biya ay nagukda. Pero kung luwas ay biya eh, ay jud ay jud Na klaro kay gisulat sa Bible 11. But and if she depart, let her remain unmarried or be reconciled to her husband. Duha ray option. And let not the husband put away his wife. Mo na subok kay palandungon. Murag maapprove approve na ang divorce. So kung Kristohanon mo, ay good mo adhere, anak. Pero kung di na good kapungan, no? kaya di na mada, dapat i-consider ni mo ang tudlo ni Apusulpon, ang tudlo sa ginoo, kay ingon si Apostle Paul, not I, but the Lord. Ang sultoy, ang sulti sa ginoo, kung di na good ka sa imong bana, magkigbuwag ka, ay lain. Ang kasubo, kung ang rason, kay naan na kay nakitan lain mao nang eager kay ka magbuang na ta kay excited na tong usa mao nay mao man kay reason Di ba mao na nga ini ang uban gani mao pay pagkamatay after pila lang kabuwan na dayon ka puyo lisura no nanay reserve ba daan ba 39 to 40 mga kaigsonan verse 39 The Bible says the wife is bound by the law as long as her husband liveth. But if her husband be dead, she is at liberty to be married to whom she will. Only in the Lord. Mag-ampo ka. ba? Diba? Pero huwag ton sa nimo mamatay. Nyaon sa man nimo prayer request be. <laughs> Kuya, na pre-request na, na nga. Ako'y pre-request. Mamatay na unta akong bana, pastor. <laughs> Ayaw, hindi man in the Lord. right, So, pwede ka magminyo apan in the Lord. Uni ay patya imong bana, kaya di na ma-in the Lord yun. He will be with the Lord. Pero dili na kabubuton sa ginoo. Dapat kabubuton sa ginoo. Okay? So, mga wife, hala utung utong mo diha kung wala na mo kan di na mo kan murag ka kung ano na mo <laughs> kakuyap po na na mo anak. you are ready to halt <laughs> pasensya amen <laughs> mo bidon na mag-away mo yung mga anak mo bayan na imo gipili Wai nagsugo ni mo, pugos-pugos pa mo. O, oh, sa dihang nagkapuliki na ka, mga kaigsunas, mga batasan, Allah, utong. Ha? Kung di naman nag-utong, pag-oxygen. Nungka nga imong buhian ang inyong kaminyoon. Verse 40, But she is happier if she so abide. Sultianta mo, pag mabiyuda mo, mas malipayon mo, na di na mo balik. Ginoo ang nag-ingon. Alright? Happier kung magpabilid ka after my judgment, and I think also that I have the Spirit of God. Hmm. Mas nindot yun nga, kung mabiyuda na ka, biyuda na lang yun ka. Ayaw na Di ba? Hindi na mo mag-imin. Biyuda, By ray, gingon din eh. Diba? ba? mga babay, ayaw na mo pang itaglain. Kanya, pastor, ang asawa may namatay, pastor. Uh, oh, wala na may verse 41. wala na verse 41. Diha, rataman. Okay? So, mando na mga kaigsunan. Sada ka bahin sa pagsulod sa kami noon. Till death do us part. No, dili pwede pulihan ni mo kay narong mistake day ka. Wala. Iyon mo na yun dawato lang ginang, yun ang kusmod. So, regarding sa marriage, na sila issue. Kay na may puyo, puyo sa ilaha. Yan ay buwag-buwag ba? Buwag ta, di na, di yung si di na pwede. Dili pwede. Alright? Letter B. That of eating meat sacrificed to idols. Is it okay? So, asa man ta makakita o pagkaon di offer sa idols? Pista. Okay ra ba ang pista? Well, si Apostle Paul na siya gi sugyot nire nga kung pananglitan, nakaadto ka o fiesta, unya, murang kag na-surprise ba? Pista man din eh. Yan, at natunog man nga birthday po sa iyahang nag-invite. Birthday na ko ba eh. Anto ito ba ha? Pag anto dito kay Pista man po. So, unsa may buhaton. Unsay buhaton. Duko kaon. Pero pag naay nakailan mo, uy, Nakadungog ko nga di pwede mamista ng baptis ba? Uy, naamay na kay Bao. <laughs> naamay na kay Ila. Hala, barog Sabay saba, -saba. Pauli. <laughs> ayaw pag take home. Pasalamat ka, gitagaan ka allowance. Na kung why nakailani mo, ayaw na lagisgot diha Kaon pauli. Pero na kaila. ayaw kaon, barok, pauli. Ay, ayaw pag take home. Di ba? O, oh, basahon mga kaigsunan ang verse. 1 Corinthians chapter 8, 1 to 13. The Bible says, Now as touching things offered unto idols, we know that we all have knowledge. Knowledge, pop but charity edify Verse 2 And if any man think that he knoweth anything, he knoweth nothing as he ought to know. Verse number 3 But if any man love God, the same is known of him. Verse 4 As concerning, therefore, the eating of those things that are offered in sacrifice unto idols, we know that an idol is nothing in the world. And that there is none other God but one. Do you believe in that? Okay. For though there be that are called gods, whether in heaven or in earth, as there be gods many and lords many, but to us there is but one God, the Father of whom are all things, and were in him, and one Lord. Jesus Christ, by whom are all things, and we by Him. So, dapat iseto sa nato ni nito o baka o saray gino'o. So, kanang mga gi-offeran diha ng mga idols, di na gino'o. So, kinsama na sila. Kinsama na sila nga gi-offeran. Verse number 7. How be it? There is not every man that knowledge for some with conscience of an idol unto this hour eat it as a thing offered unto an idol and their conscience being weak is defiled. Mo okay, na careful ka. Kay basig na ka, dahil nakakita ni mo, unya weak pa ang iyahang spiritual life na hugawan. Verse 8, But meat commended us Not to God, for neither if we eat, are we the better, neither if we eat not, are we the worse. But take heed, there are problems. Lest by any means, this liberty of yours become a stumbling block to them that are weak. Na -stumble sila. Week man to. Ayaw na lang. Dugay na ko si Christian. Like, kaon niyo eh. <laughs> <laughs> Namiss tang doha. <laughs> mo na nga, na siya. Week man na. Dili na nimo dapat inga naon. Verse 10. For if any man see thee which has knowledge, sit at meat in the idol's temple, shall not the conscience of him which is weak be emboldened to eat those things which are offered to idols? Imbis naka cut on out to siya ginahinay, di ba, nalig-on, ang iyahang pagtuo nga pwede na mukha-on? O di balik, na nasa sa uno to? Mukha-on, nasa balik? Eleven. And through thy knowledge shall the weak brother perish for whom Christ died. Nawala na ang iyahang sa labutan nga kinsam na yan sa ginoo. Tabak slide na hinoon siya. Verse 12, But when ye sin so against the brethren, and wound their weak conscience, ye sin against Christ. Dito ka nakasa sa Ginoo you know, kay na, nasamda nimo ang iyahang huyang pa nga pagtuo. Wherefore, if meat make my brother to offend, I will eat no flesh while the world standeth. Lest I make my brother to offend. Mas importante ang imong igsoon sa pagtuo nga weak kaysa pagkaon nga lami kayo litson. No, dag mga ni ansiang ganit, ni, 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 nagsuon pagtuo pahamak mo ni si nagbasol ka pa nagbasol pa unya pagkaw man ni kuha pag itong weak brother ni mo ikaw may knowledge siya wak man di ba? So, barugin, ingon siya po, sulpon. Samtang naapay kinabuhi, hindi <laughs> gigum kauna na. Basta na ay weak brother nga ma-offended. kaya na ninyo? Kaya mo na yung problema sa church in Corinth, mga kaigsunan. Kusog mamistang mga tao. O nakita mong simbahan karon nga ingon na ana ang problema. Na Nailistahan sa pistas, tibuok barangay. <laughs> tibuok lungsod. Na, ang kompleto kumpleto eh. Komplitos listahan. Asay sunod. Asay sunod. Muna, mananghid yun, pastor. mubakas yung kusbuhol pastor, sa May. Ha? May, Jun? <laughs> Karo sa kambalik? Jun na, pastor? <laughs> Liso mo ko ng sakay, pastor? Liso ng sakay, pwedeng tuyok ni mo Di ba? Mano din ka na maayo mga kaigsunan. No? I-explain pag yun ni Apostle Paul. Ay mong kabla ka. 1 Corinthians chapter 10, 14 to 22. Mas, mas gahi na ni. Mas gahi ni. 14 to 22. Ingon sa 14, Wherefore, my dearly beloved, flee from idolatry. Verse 15, I speak as to wise men, judge ye what I say. O, paminaw mo, sa si isulti ni Apostle Paul. Verse 16 na ta. The cup of blessing which we bless, is it not the communion of the blood of Christ? The bread which we break, is it not the communion of the body of Christ? 17. For we being many are one bread and one body, for we are all partakers of that one bread. Verse 18. Behold, Israel, after the flesh, Are not they which eat of the sacrifices partakers of the altar? What say I then? That the idol is anything? Or that which is offered in sacrifice to idol is anything? Di ba nagkasinabot naman na, na ang idol is nothing? So, on sa man lang offer is it something? Verse 20, But I say, that the things which the Gentile sacrifice, They sacrifice to who? Devils. And not to God. Amen. And I would not that ye Amen. should have fellowship with devils. Pamistapamo. Pa Pamista Allah? Pa mo? Gi offer na sayawa. Nga ikaw mukaon kas lamisa sa gino. We share the bread of life in the church. Na? nag mga kaigsura ka ng Lord's Supper. Nag-Lord's Supper ta, we drink the blood of Christ. Not literally, though. Pero na may gipicture diha, mga kaigsura Kanang unfermented, nang, nga grape juice. So, nagpartake ka sa table of God. Unya pagkauman, mamistahay sa ka. That is the table of the devil. Dili mix. Alright. Verse number 21. Ye cannot drink the cup of the Lord and the cup of the devils. Ye cannot be partakers of the Lord's table and the table of the devils. Tanawa unsay verse number 22. Do we provoke the Lord to jealousy? Are we stronger than He? Tubag. So sa ato pa, sa mamista ka, naghagit ka sa si gino, okay, bawang nagong ka. Okay lang kung wala ka kay bawang, ka. Or wala pa ka kay bawang sa tudlo, mga kaigsunan sa Bible regarding fiesta. Wala pa ka ba? Unya, member makas Lighthouse Bible Baptist Church. Sige, magkagkadungog. Kung niya mamista ka gihapon, kisa may imong gihagit. Ato ara, eh. sa hilom, ano din himang ko Huwag man isguti sa uban simbahan. Aloy ka. Kaya di mo ginapwede mga kaigsunan nga mawaan na sa Bible, abi wahisgut is what the Bible says. Amen. O di na mausab, mga kaigsunan. Di na mausab. One way or another, makaibaw d'yo ka. So, mas may pa na kaibaw kag sayo, kay nahunong kag fellowship sa yawa, og sayo. Gamay-gamay ra imuhag tulubagon sa ginoo. So, eating of the meat sacrifice to idols is prohibited. Ginadili na mga na himo na problema sa si church in Corinth. Hinaot pa. Nadili na mahimo problema diri. Kano sa kaipista sa inyo? Kay basig, di ka kasimba tungod ana. Literacy Another problem. That of Christian liberty. Sa diyang nahimo kang kristohanon, nanakay kagawasan. naa kagawasan. Naanakay kagawasan. Pero kanang imong kagawasan, bantay kay basin mahimo na nimong hinagiban para pasakitan ang uban. Alright? So, regarding liberty, liberty to serve and enjoy God's blessings. Nahimong isyo ni nila mga kaigsunan kay ilan na magibantayan ang mga mga nagduwala sa simbahan nga. Uy, naunsa naman sila. Karoon pa na o, oh, naunsa naman si pastor, ang atong gikauna gikao na. Para sa dena. Kaya na ko na dunggan mga kaigsunan, di backslide ang usa ka pamilya. Kay alang dumingguha, dako sila gitites. Ibilib kintahay sila gitites. Pagkalunis, ang mali ang pastor nagjalibi. Namalita din sila nga na ang atong tights gijalibi lang ni pastor. Kamo ba? Mo tights kay mo, dapat makasabot mo, asa nang tights pa doon? Asa ginang tights pa doon? Pagkaon. So, unsa may gato nila Pagkaon. Sa'yo, mga kaigsunan, nga ang pastor ni Antog Hardware. Gida, imong tights. unsa may nasa hardware? Materials. Makaon din ang lansang. Makaon din ang kahoy. Ang sugyot sa ginoo sa tights, that there may be meat in mine house. Pagkaon. Sa ito pa, ang tides mga kaigsunan, padung na sa pagkaon sa mga nagdumala sa simbahan o sa tanan nga workers nga naa nagpuyo sa simbahan. Pagkaon. O sa pa, kumuhunong o tides sa mga kristohanon, mamili mo, mangita mo pastor nga robot o sultiyata so, mo bisag robot, mag na. Ang pagkaon na na, electric. U charge mana ah robot nga mga staff. Uy i charge mana nimo. Koryente kanon ana. Mo nay padung na adto na padung ang tights. Mo na dagha mga Kristohano reklamador sa tights. Inyo patyon inyo pastor. Inyo patyon ang mga nangalagad sa Ginoo. Mo na nga mo tights ta pero ang ang balik sa Ginoo buhion sa kaniya. Mo na miss sa mga Kristohano reklamador sa tights. Nahimo ng issue nila mga kaigsunan. Well, God gave you liberty, pero mga kaigsunan, tarungan na imong liberty. Atong At tarungon karon ha, 1 Corinthians chapter 9. 1 Corinthians chapter 9. 1 to 27. Verse 1. Am I not an apostle? Am I not free? Have I not seen Jesus Christ our Lord? Are not ye my work in the Lord? Pag-iklaro ni Apostle Paul. Di ba ko Apostoles? Di ba mo bunga mo sa akong hinaguan? O, sa tubag nila. Amen sila. Verse 2. If I be not an apostle unto others, yet doubtless I am to you. For the seal of mine apostleship are ye in the Lord. So, sama diri sa atong simbahan, di ba ko pastor? Di ba ko inyong pastor? Kung sa may inyong tubag, Oh, kung dili ko ninyo pastor, di ka kami diri So kung kung ako inyong pastor, dili ko pastor sa lain, pero sa inyo pastor ko ninyo. Mo ni siya istorya ha diri. Doubtless ako inyo ko pastor. Mao na Leo sa akong pagkapastor. Kamu, nga mga membro sa simbahan. Verse 3. My answer to them that do examine me is this. Have we not power to eat and to drink? Nga ba? Oh. Have we not power to lead about a sister, a wife, as well as other apostles, as and as uh, the brethren of the Lord and Cephas? na ba mi power nga mulid? Yes. Or I only and Barnabas have not we power to forbear working? Naba si Ray, niyo, supo, naba, koy, naba may power ni Barnabas o ako nga pahunungon tamog trabaho? What is your answer? Kung kamo ang taga Yes or no? Wa na, natunga na. So me as your pastor, naba ko'y power nga pahunungon tigag trabaho? Of course, yes. Wa mo nanubag. Kaya di magyun mo mangunong, ganahan magyun mo na inyo pagi. Verse 7. Who goeth a warfare any time at his own charges? Who planted a vineyard and eateth not the fruit of uh, fruit thereof? Or who feedeth a flock and eateth not of the milk of the flock? O, paminaw mo. Wa ba'y katungod ang pastor mukaon sa iyang ag agi? Wa ba'y katungod ang farmer mukaon sa iyang tinanom? Aw okay, na, ni agli mo, ana? Kitsa man ang sundalo, nga mo ko o gubat, siya'y mamalit o bala. Ay, magtipid na. Nani kontra, di sa, kaya nagtipid ko. <laughs> Kamantay mo mga sundalo, bisagway tao. Trrrr! Di man siya'y kapalit bala. Kaya ba mo, tagpilang balak, nadagko kayo mga kaigsunan, tagpila na. Hala, rak, rak, deha kayo, mana, kuya, na dito Ang niagira, iro. Pila to. O diba, niya, wala, wala, matay, kontra. Oh, pero ikaw ato mga kaigsunan, di ginay mo automatic yun. Taksi buto. Oh, may kay, mahal kayong Walay sundalo nga namalit sa iyang gamit. Personal. Supplied na. Supplied. Who planted the vineyard and eat it not of the fruit thereof? Buka on you Or who feed it the flock and eat it not of the milk of the flock? Wala. Niya ang pastor, bawalan. Ang nanghilo man mo. Verse 8. Say I thee things as a man, or say it not the law. The same also. Di ba ang balaod, na Tanawa. Verse 9. For it is written in the law of Moses, Thou shalt not muzzle the mouth of the ox that treadeth out of the corn that God take care for oxen. Yes. And that's how God take care of the oxen. Naghatag siya balaod sa panahon ni Moses na kung mag-ani na mo, pasagdig yun na ang kanang imong hayop nga mukaon sa mga bunga niya nga magian. Digyo na ni mo bunalan. Kay apil na nga naghago. O karon pasuko ang mga katauhan sa ginoo karong panahon na nga mukaon sa abot. Hindi, dapat. If God took care of the oxen, kung sabi na gitrabaho sa pastor, di ba ang pastor piting daro? O talawa, o say, o say iyahag kuan, o iyahag sulti mga kaigsunan sa verse number 10. Or say it he, it all together for our sakes? For our sakes! No doubt, this is written, that he that ploweth should plow in hope, and that he that treasureth in hope should be partakers of his hope. Kung ato nang i-picture out, simbahan eh. Kinsa yung daro. Ang pastor, sa dyan, nilakaw siya, ni ato siya lugar, mga kaigsunan, nila umragun ni siya. Kasi iyang pagdaro, muani siya dyan ang lugar. O sa nanay mga nagtabang sa pastor, mga kaigsunan, di na siya magkikupitin siya sa abot kundili mulaom siya sa paglaom sa nagdaro. Dili siya mingon, Pastor, pila imuhang, kuan Pastor, pila imuhang kanang ng oh, tunga Pastor. Dili, oy. unsa sa gingon nagtres o, nag ka, treasure. akanang nag, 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 kanang threshet, mga kaigsunan, nga treshet ng word niya, Di ba, gi-harvest na, o niya, imo lang, gi-process? Sa pa, naglaom raka sa paglaom sa nagdaro. Kaya ang nagdaro, mo may naglaom. Unya, kanya nagtreset, in hope should be partaker of his. Kisa mo his diha? Ang nagdaro. Kisa may kadaro diri? Eh. Ang pastor. Muna kunaan ay mga nangalagad sa si ginaw diha. Dili nimo mo ino, pastor. I-audit na ito na yung mukuhan ko pili ako, diha. Huwag yun lang imando sa ginoo. Kung maglayan lang imong mukbuot, kamu maghisgot sa ginoo. Naka may instruction. Klaro makaayo. Dili ba ya ikaw ang gitawag? So sa dihang ikaw, tawagot ka sa ginoo. At ito kag-usa ka lugar. Uy, magdaro ka dito. Huwag yun ka paniguruhan. Mga kaigsoonan ang imong pagdaro dito kung naabay ani. Ni ani ko diri, wadyo dagway ninyo nga akong na-imagine. Paglaong mo -um tanan. Amen. O nibunga na ang akong paglaong, -um? mga kaigsunan, why dain nga dapat mo ani, ana nga Kundi -um. Kundili ang inyong paglaom -um, nga mabahinan mo sa panalangin, mag-agad sa akong paglaom. -um. Klaro ka, yung instruction. Eleven. Eleven. If we have sown unto you spiritual things, is it a great thing if we shall reap your carnal things? Issue ba na ninyo? O ni, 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 tanong kong spiritual things ninyo, gibless mo sa ginoo o material things. Ingo si Apostle Paul, is it a great thing if we shall reap your carnal things? Oso, may carnal things nga makuha diha sa inyo, dili inyo pagpabadlong. Kana material things ba? Muna nagbase ta nag, it, nag -mag sa basic mga kaigsoonan, tithes, offering, mission giving. Do kana mission giving is not ours. Ilan na dito sa mga nagmisyon, ato gyud ang ipada. Pero kana tithes and offering, diri na. Oh. Is it a big deal for you? Nga muuli ka? Mo express ka sa imong gugma? Oh, well, that's a question of Apostle Mga kaigsunan. O oh, kung tubago na nato, sa may imong tubaga na. Imong e pong ulan sa liberty ang man of God. Dapat dili. Verse 12. If others be partakers of this power over you. Nabayag yun. Ang gobyerno, kuhaan ka ang nagtaks kung niya mamalit ka, kung ang pagkagvat, kung na sila'y power, are not we rather? Nevertheless, there are good news para ninyo. Nevertheless, we have not used this power but suffer all things lest we should hinder the gospel of Christ. Si Apostle Paul, kaya unta niya, ignore nga, o oh, politiko, o dito, o kuan, pagkaon, kung karo panahon na ba, Pwede unta ang pastor ang moingon nga politiko ninyo pagkaon dito be. Inya way kwarta gihatag. Kanusa ko na nogo ninyo nga politiko ani politiko ana nya wa koy gihatag kwarta. Palagsaram kay kumnugo. Kasi garan ako may mudagan. Because it is difficult, it is dangerous to uh, to abuse that power. But it doesn't mean wala diha ang power. Di ba? Giklaro na ni Apostle Paul. We have the power anang lugara. lugar. Pero niyo si Apostle Paul, wala ako gi-abuse. Mga kaigsunan. O di sa gugilty ani. Eh. Kaya mo ko nag-abuse. Kung si Apostle Paul nag-tent making, nag-tent making masad inyo, Pastor. Alright? In verse number 13, Do you not know that they which minister about holy things live of the things of the temple? And they which wait at the altar are partakers with the altar. Dagi power yun. Tawa sa verse 14. Even so, hath the Lord ordained that they which preach the gospel should live of the gospel. So if you choose to preach the gospel, mga leave live of the gospel. So na'y na duha ka ang goal nga akong i-emphasize ani ang kinabuhi dapat sa man of God na as a church. Nasabda na to. But, to eliminate the issue, mo na gatint making. Mo na si Apostle Paul gatint making kaya naagay mga katawhan na as sa simbahan nga yawan on onog og panghuna huna Issue kayo ang money ba? Asa kanini pa doon atong offering. Mo na nga na e records nga kung kinsa to'y mayawaan, patanawad ka sa record. Para makabantay ka, pila di ay imong ambag. Recorded man na, tanan yung offering. Mao na natay offering slip. O, ang wala nagsuwat sa offering slip, wala kay record. Mao na suwat yun na ninyo. Para na kay record. Buahan, kung ang panahon, mayawaan ka, naa tay record. O, nakasabot mo? Muna. Verse 15. But I have used none of these things Neither have I written these things that it should be so done unto me. For it were better for me to die than that any man should make my glorying void. Mauna, siguro ni Apostle Paul, mga kaigsunan, even though na adiha ang power, No? Pero si Apostle Paul, he speak of himself, not to all the apostles. So, naiuban nag-practice ani nga mga apostles, naiuban nag-practice ani nga mga pastors, like katungwa ng tent making. No? Kasi Apostle Paul naman ang ilado nga nag tent making mga kaigsunan. Other apostles, gibiaan man nila ang ilahang business, gibiaan nila ang ilahang job, gibiaan nila, kaya diha na sila, they live in the gospel. Klaro man na ang naa sa scripture. Pag-abot ni Apostle Paul, diha na siya kay reklamador ang mga believer sa Corinth, no? issue kayo nila ni mga offering, offering diha. So niyo si Apostle Paul, ang inabuhi ko ako. Verse number 16. For though I preach the gospel, I have nothing to glory of. For necessity is laid upon me. Yea, woe is unto me if I preach not the gospel. Ang importante nga mawali ang Ibanghilyo. Verse 17, For if I do this, willing, this thing willingly, I have a reward. But if against my will, tanawa, kung dili na sibo sa iyang kabubuton, ang pagwali, tanawa sa iyang gingon, wako A dispensation of the gospel is committed unto me. Ang pagwali, ang pagdistribute sa ebanghelyo, gihatag na na sa kuha. Ah. It is now my responsibility to preach. Whether I like it or I don't like it, I must preach. Tayo pa, buhi pa mo Verse 18, What is my reward then? Verily, that when I preach the Gospel, I, make, I may make the Gospel of Christ without charge that I abuse not my power in the gospel. Naagyot ang power sa gospel, mga igsoon. Kanang abot, no? Ang power sa abot, sowing and reaping. If I sow spiritual things, I may reap carnal things. Not your carnality, but material things. So naana nga power. Pero niyon si Apostle Paul, making man siya to supply his need. So di na ito basulon katong mga pastor nga wak nag-business. Okay, okay masana. Pero ayaw sa basula ang mga pastor nga nag-business for the gospel's sake. It is their choice. Mga egzon. Kaya naa, masana. Not to abuse that power. Alright? Kaya lisod ka ayaw nga kamuitig tubil anak ko sa kinan. Magiklamog yun mo. No? Dili tingali mo musugot nga kamoy mo bayad ato og moabot na ang Everest, kamoy bayad. Mo reklamo gyud mo. Grabe si pastor, wa magani ba, na no, baklay na magani ta. Papaliton pa sa kenan. Sure ko mo reklamo mo. Si pastor gyud matagbaw. Mo nga kami mo na ana. Dili kamo. Verse number 19. For though I be free from all men, yet have I made myself servant unto all, that I might gain the more. So na ay liberty mga kaigsunan. So niyo si Apostle Paul, di ba nagwali, nagwali ta per midri, nga i-free ang imog kaugalingon? Sa diyang na free na ka mga kaigsunan, niyo si Apostle Paul, for though I be free from all men, sa ato pa, walay naghandol niya, wala siya jutihan. Walay walay nagkanang nagdumala niya nga dili iya sa Ginoo do free siya diha ang iya man sa gibuhat nahimo siyang servant sa tanan And how can you be servant to all if somebody else own you Kani pagpagalagad sa Ginoo dapat servant ta sa tanan makaadto ta ba kung kinsa nagilanglan makaduol ta natay panahon mo na ayaw dapat wa kay gusto mo mga Ginoo? Be a servant to all. You need to be free from all men. Wa kay jutihan mga kaigsoonan. Verse 20. And unto the Jews I became as a Jew that I might gain the Jews to them that are under the law as under the law that I might gain them that are under the law. Verse 21 to them that are without the law as without the law, being not without the law to God, but under the law to Christ, that I might gain them that are without the law. So, kamao siya mo ilin-ilin. No? Ano yung mga negosyante? Kamao mo ilin-ilin ba? Muna, be, be a business-minded. Kanin trabahante, kung asa mo ibutang, kung dili na uyon sa iyahang naibawan, patay. O, ni trabahante, basta holiday, asa ang dagway? Asan dagway? Laag, suroy. No? Atog dagat. Pero ang negosyante, paghalid holiday, para niya, opportunity gapon. O lahig yung pang pangunahuna. 22. To the weak became I as weak that I might gain the weak. I am made all things to all men that I might by all means save some. Muna importante, mga kaigsunan. Nga dapat naagyay maluwas. Muna'y focus. Alright? Next. 23. And this I do for the gospel's sake, that I might be partakers thereof with you. Know ye not that they which run in a race run all, but one receiveth the prize? So, sa ni Apostle Paul, run. That ye may obtain. Usa ka adlaw, taganti si Ginoo. Ang katulang ni dagan mauray matagaan sa reward. 25. And every man that striveth for mastery is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we incorruptible crown. So kung sila nga ni dagan sa lumba dagan, kapila magpractice. Ha? Praktiso na ba na nimog usa ka Ang wala kaabot og 5 minutos nga dagan, praktiso nagtinuig. Labi nag Olympic. Pilar ko na ka minuto ang kompetisyon, pero gi practice nimo pila ka tuig para sa corruptible crown. Nya kita mga Kristiyano na nagpaabot nga corona dito sa langit, unya kamu wa may practice practice sa soul winning. Naatay tay practice atong niagi mga kaigsoonan sa soul winning. Di mo manganhi para mag -practice? Unsa mo? Master? Nga hasa ganin mga master, mag man? Wat na ang wat na nunga. Kamong mga nanunga, kumusta man inyong practice? Inyong mag-apply? apply kay tabla ra mo suwat so, na ganhi kung wa ninyo gi apply oh nakabaw sa so, wa na <laughs> 26 I, therefore so run not as uncertainly so fight i not as one that beateth the air supuslan so puslan man nga mudagan siguruhang daog ...puslanman, man bak sidurka dapat makaigo juga oi. Eh. Kepuya anak puruslah angin imung sumbangon. Diba? Dapat maka puntus juga kayak kada igo puntus bi anak. Jegi-jigimu mai hangin. <laughs> purus hangin, imung igo wakai puntus. Oh suma mo sa inyong sekinabuhi. sa kinabuhi, Sa wala niyo pagsunod sa giya sa Ginoo, kumusta? Are you beating the air? Or nakapuntos mo? Nihilom sila. Kay tinuod ba ni mga kaisunan diri sa atong simbahan? Kay ba mo sa sinugdanan? Ako isultig balik. Kung nisunod pa mo sa agianan, gipasubay sa Ginoo, parehas taron. Kaya mo man mo sa among sinugdanan. Nagsugot, mag miss number one. A zero man gani? Zero. Yeah, one. Two. Three. nisunod na gini giyas gino. Wa man mo nisunod sa gihatag sa gino ninyo nga giya, man mo na minaw sa wala gisugo. O, ang kuna ninyo, ang kuna. Mga guilty. Pag-imit po mo eh. Na itudlo ang pastor diri na ay nagsulti ni diha lahi. Ha? Kontra sa gisulti sa imong pastor, adi ah, ni nimo paminaw ang pastor. Imo gipakagamay ang iyahang wisdom. Tuwa ka naminaw sa dili gitawag sa Ginoo. O sa How many times you beat the air? Wala na ba? Samtang ang imong pastor mga kaigsonan kay naggiya nimo gipakita sa Ginoo nimo nga naa na abot, Pero hantod karon, duda gyapon mo. Nga kani atong paggiya ninyo padulong sa pagwali sa ebanghelyo. Padulong sa pagpamunga, padulong sa kadaugan. Duda pon oi. Mo man ni siguro nato diri nga di ta mudagan nga way maabtan ma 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 ba? Di ta manumbag nga way ma igu. But I keep under my body and bring it unto subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be a castaway. Basig ma disqualified ba mo na mag careful yun? Kay pait kay ni ma disqualified tas pagpangalagad. So na may may gya yun. So naatay liberty but do not abuse your liberty. Ikaw gitagag kag kagawasan si Gino, whether mo sunod ka or dili imo na na mga kaigsoonan kagawasan na nimo pero ang pangutana kumusta imo pagpangalagad Kumusta imo pagpangalagad sakto ba What about liberty in doing things Liberty in doing things First Corinthians chapter 10 23 to 30 30 23 to 33. 23. The Bible says, All things are lawful for me, but all things are not expedient. All things are lawful for me, but all things edify not. Usay, atong tanaw, ang ayan lang, pero dili siya maayo ba? Dili siya nato gikinhanglan. Mo na nga, kung dili ka magpagiya, abinimog sakto ka. Pero ni come out, nga wala da ito wala da ito kay naabtan di ba tungod sa atong liberty all things are lawful for me ingon si apostle paul but all things are not expedient all things are lawful for me but all things edify not dili tanan makahatag natog kaligon 24 let not man seek his own ang sikreto diara but let every man others wealth ayaw, su, ayaw, siguruha ang imong kaugalingon, kundili nga makatabang ka sa uban. O ara. if you really believe in a job, pila may porsinto sa imong swildo, gihatag ni sa uban. Nga mo na ilhan. Kanang nang ilhanglan ba? Randomly. Pila yung percentage sa imong sweldo nga para giving. Aside sa iyo mong tithes and offering. Di ba wala? Sa waga ni tithes, wala iyo offering? Kay kuwang? So, si Piat na ang kinabuhay sa Kristuhanon. 25. Whatsoever is sold in the shambles, that eat, asking no question for conscience sake. 26. For the earth is the Lord's and the fullness thereof. If any of them that believe not bid you to a feast and ye be disposed to go, whatsoever is set before you, eat, asking no questions for conscience sake. Tataw na ka ganila. Verse 1.8 But if any man say unto you, This is offered in sacrifice unto idols, it not for his sake that showed it, and for conscience sake, for the earth is the Lord's and the fullness thereof. Unbelieve him. Wala kay baw sa imong baruganan. Niingon siya. Uy, pista sa mua. Ah. Lami kay ni. Dali, dali, dali. Ingna siya. Sorry. I cannot eat that. Wasya kay bawa? ha? Pero ikaw kay baho magka. Unbeliever man ha? Let them know about your stand. Kato ganina, brother to brother man to. Careful ta, kadi sila mastambol. Pero kana an believer na ha, nang ibitar na magpista. pista, unsa ni mo? Balibari, pay bawas si imong baruganan. Kaya ba nimo? Kaya ba nimo? ni Verse number 29. Conscience, I say, not thine own, but of the other. Para nisa katong naminaw ni mo, for why is my liberty judge of another man's conscience verse 30 for if i by grace be a partaker why am i evil spoken of for that for which i give thanks so 31 whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do para dali husayon sa imong utok do all to the glory of God. Okay, karon. May ka, di lang dahil magsaba. Pero kay ba ka nga ang pagkaon gi-offer sa idols, gi-offer sa yawa. Unya, ni nga masyap usupol din Do all to the glory of God. Do you think that God will be glorified? That you know that that food is being offered to the devil? And you still partake? Can you do that for God? For His glory? O dili? So, bisa na akay liberty to eat, do it for the glory of God. So, dili, siya pwede gihapon. 32. Give none offense, neither to the Jews, nor to the Gentiles, nor to the Church of God. 33. Even as I please all men in all things, not seeking mine own profit, but the profit of many that they may be saved. So, ang Kristohanon, dapat dili selfish ha? We have liberty, but always consider others. Not you. Not you. Katapusan. Little d. That of spiritual gifts. Spiritual gifts. First Corinthians chapter 12. Chapter 12. 1 to 4. 1 to 4 Ona. The Bible says now concerning spiritual gifts. Brethren, I would not have you ignorant. Do you believe that each Christian have gifts? Amen. Do you know yours? Kay ang Kristohanon nun, taga-anod yung check spiritual gift. So, kisa ganahan, kasi ganan nga makahibaw ka sa mga spiritual gift, kaya tungkak pa kahibaw. Kasi ganan kahibaw ka. Kaya naatay, answer sheet, ngatubagon tubagon ng mo, may bawa na to unsa emo spiritual gift. Ang ta na unya. No, para makaibaw ka ba? Ako akong spiritual gift, service. To serve. Muna, mo na mo nga makasakay kay sakyanan, mo sa kyanan, mo kay ikog nga ihatod ta mo sa asa mo puyo. Kay mao man akong gift. Ang uban ninyo, mahalok mo mo manakay. Ay, mo kasuya sa manakay. Managgan na niya ito pa sa ironya. niya. <laughs> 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 o, oh, kay, oh, may ngon niya, dihat lang ko sa, kuan, sa iskina lang. Asa dahil inyo? Sa iskina? O, oh, I love to serve. Kung na'y magpabuhat na ko, na'y magpatrabaho na ko, i-make sure yun na ko, mas, mas nindot pa na gani kaysa ako ah. Sug, sugod pa na nga, nako sa iskwilahan sa una, ah, kanang, sa elementary pa, hilig mo kayo kong drawing nami project nga drawing. Daghan kay classmate na ako magpa-drawing. Nindutun, na ko ng ilaha. Kaya nandito ko basulon ba? Huwag may bayad ko. Niyaw sayang ako, mabati na kay dali-dali ba? oh pero malipay ko nga nakaserve. So muna akong gift. O niya, prophecy. Na gift of prophecy. So daghan mga prophecy, ah, ano, daghan mga gift, nga pwede ihatag sa si no Pwede duha, pwede tulo, pwede upat, pwede lima, pwede tanan. No? ni mo pito. Pero imposible kay na. Pero at least na kay usa duha tulo. So at least makaibaw ka. Verse number two. You know that ye were Gentiles carried away into these dumb idols, even as ye were led. Diba di hatagikan? Si tagtuuan ng mga kuliso lang gamay, nagbilagro. <laughs> Di ba, kanang, kung sanay, kung sanay, kanang, ay e, ko pa nila, tulog tunga. Tulog, tulog katuig, tunga, nakalisod. <laughs> sa kalibutan. <laughs> Kaya katunga sa tribulation period, kalisod naman bantay mo sa tulog tunga. <laughs> Mona. Oh, verse number three. Wherefore, I give you to understand that no man speaking by the Spirit of God call it Jesus a curse. ba? Kana ni tuo sa balag espiritu niya mo tawag sila nga tinunglo si Christ. Wala, di ba? and that no man can say that Jesus is the lord but by the holy ghost Jesus is the lord but through the holy spirit wala sad kay man nato pwede mo ka ni ato uh, ka ni Jesus mo agi sa holy spirit di man usara man na sila verse 4 now there are diversities of gifts but the same spirit daghan ang gifts diversities pero usara yung spirit siya siya Usara ang tigpalihok Amen. sa imong gift. Seven. But the manifestation of the spirit is given to every man to profit withal. Monai purpose? nga kita gant ka gift to profit para naakay bunga sa imo pagpangalagad sa si ginoo. Eight. For to one is given by the spirit of the word of wisdom to another the word of knowledge by the same spirit. So, ang pasabot na niya, mga kaigsunan, dili i-compete ang gift. Dili na pwede daug-daugon to nga ang iyang gift usara, sara Because it is moved by the same spirit. Okay? So, walay mag-indigay mga kaigsunan. Verse number 9. To another faith by the same spirit, to another the gift of healing by the same spirit, Verse 10 to another the working of miracles to another prophecy to another discerning of spirit to another diverse kinds of tongues to another the interpretation of tongues verse number 11 but all these worketh that one and the self same spirit dividing to every man severally as he will so kinsay say magbuot kung unsa imong kanang gift god Dili ka pwede mamili. Kani Lord. Kani Lord. So, mayo ka, gusto ko, Lord, healing! Mayo ang gino, wala na ron. <laughs> wala na ron! Apostoles rin kitagaan ani. So, na ay mga gift din mga kaigsunan na walang tayo labot ani. So, di ka pwede mamili kundi ang ginoo may magbuot. As He will. But if you have it, do not compete it with others. Alright? Can I sa problema sa current, mga ka Garaon kayo sila sa ilang gift? Muna nga, ang uban, ganahan sila sa gift atong usa? Ganahan ko, anak, ganahan, ba? Mura sila og ka nang nag-covet nag sila sa mga gift sa matag usa? Dili, pwede. Muna niyo siya, Puso Paul, tagaan ka gift according sa kabubuton sa Ginoo. So diha sa tataman. So mo ni ang problema mga kaigsoonan nga nasugatan nato sa church in Corinth. Unya sumpayan pa nato na apa ni sumpay mga igsoon. So hopefully nga natay na learn karon. Sa kadaghang bersikulo instructions kami niuon sa pagtan-aw nato mga kaigsoonan sa kinabuhi sa man of God dapat dili nimo dili na siya kabaw, dili na siya kabayo, nga ikay magbuot, mga kaigsunan, it is God. It is God. Unya ikaw, gamiton ka, nga ikaw man ang, ang agi sa daro, so dapat na agyoy katungod ang pastor, mga kaigsunan, nga murit o carnal things. Okay? So wala na nato na kayo gidetalye. If you want the details of that, naana sa atong series sa giving, you can review mo no sa atong mensahe ba kay ma-review man so dito na nimo ma matan-awan sa giving all right so every head bow every eye closed mga ison. magamputa heavenly father thank you so much oh god for the instructions and rebukes that you have given to us through the church of corinth nakita namo lord nga ang problema sa corinth makita sa namo karon daghan mga kristohanon nga walay pakialam sa mga pagkaon nga na-offer sa idols. Daghan mga kristohanon nga isyo kay nila ang giving. Daghan mga kristohanon nga wala gani sa field para magabig og kalag kay naa ang ilang concern sa ilang kaugalingong tiyan. Wala sa pagtabak sa uban. So, nakita namo Lord, nga dako kayo problema ni mga kasimbahanan today. So, I pray, dear God, that you will bless uh, each and everyone nga maangkon yun ang lesson sa message nga imong gihatag labina sa mga batan-on kanon nga murag naglumba padulong sa kami noon apan wala ang pagpangandam so nagampo ko Lord nga magiyahan ang matag usa bless all the parents to guide their children o God sa sakto nga panginabuhi Hilabina ang kami noon kay usara gyud ang imong giandam para sa usa ka lalaki usara gyud ka babaye kay usara kagusok ang imong i-create para mahimong health So please give wisdom to our young people. Nga dili magdanghag uh, sa pagpili. Kung dili magpaduol yun kanimo Lord para makita nila ang sakto nga imong i-prepare para nila. Lord, salamat ani nga invitation panahon sa pagluhod sa imong mga anak sa altar para i-communicate ka, Lord, sa ilahang na nakatunan o gusto nila ipangay pa sa ilo. Please, Lord, bless them as they come to the altar this morning. Salamat kay Lord, and this is for your glory. We pray in Jesus' name. Amen.